Mga idol, gilaag na sa tanibay Ramon. Kargada, nakay kargada ba eh? Oh, kani ba? Imbis pistola dati o 45. Sana ba eh? 65 na lagi na. Kargada may Ramon, no? Murot kay bulsa. Inubi, ato liliyon ba eh? Sus, game mo eh. Ay, di ba? Ha? 65. Bina, patanawa ta ba eh? Oh, Ay, kulating mo na ba eh? Nagdaham, nagpana. Asila. Walay kumpiyansa si Bay Ramon mga idol. Nagbawon gid siya og tiki-tiki para dili uhawon in taon. Oy, Manoy Chris TV, grabihan ni Bay Ramon. Oy, murag wala pa naman lutas Manoy Chris TV. Murag sakto gid kaing ko pisot. Kini si Bay Ramon wala gyud ni kumpiyansa. Kay kining tiki-tiki tambal man ni sa panuhot. Unya si Bay Ramon plano mo duwa og bilyard mga idol. Pastilan, pakituon ko ta sa tirada niya karon. Astil ako lapuhay na tabay. Ato ay sa tara, unang uno bay. Uno may una na. Uno. Basag masyat bay. Aw matik inom ko lapo ha. kaya singa na. Di na mao bay. Di na mao. Ang kana may unahon bay kini diyon kana. Okay. Oh, kana. Sige. Saiti bay bay. Dili na iso. Asa may mong ganahan? Nakali na pagduan. Blue may asan eh? Pasod ato pasod. Kaning blue may mong tistingan bay? Kana lisod ako tuyo. 10 balls tirada ni anad may 10 balls ko si Bay Ramon. Pinobe. Usa ka kulating. Sige. Wah! Ay, kulang pa ka shot, bay. Murag kulang pa sa tiki-tiki si Bay Ramon mga idol. Sige, bay. Sige. Wah! Gitari ng buta, bay. Oy, Manoy Chris TV, nung gitari man ang buta man na, oy. Nadismaya si Bay Ramon sa iyang tirada mga idol. Maayo lang kuno siya sa kulapo. Kulapo. Manoy Chris TV, mura og wala pa mo epekto ang iyang gahom. Kay kung sakto na sa karga, hinigo na kayo na karon. Og karon na kasi nabot na may mga idol. Og kinsay makasyat mo ay makainom. Kinsay makasyat, may makainom. Okay la. Kana. Wala ginibalibad si Bay Ramon. Unya akong gipangita si Isbirhel. Kay mao man to'y tigtagay na mo karon. Supporting actor pod ni siya mga idol. Yes, Berhel. O di ba? Wapo pod liwat ni Bay Ramon. Oh. Bay, muduwa ko bay, ikal pants na ko ah. Fans na ko si Bay Ramon mga idol. Kanagong tig-abiba. Unya ako siya gipangutana sa tirada sa kontra. Pastilan sa kontra man siya ni Abiba. Bay, usik istoryahan mo to siya ta bay. Ay, ako trapo. Mabunto, ba? Pati maduble. Master kay bay no? Oh. Ano? Ito siya. Malingbing man siguro ni si Bay Ramon. May paya atong tagayo na lang ni Baymon. Klaro pa kung makainom. Kay kung magduwa og bilyard sa kontra man ka mo dapig hinuon. Ako na bay. Eh bay na may na kuno ko gamay bay. Dugay-dugay na ko nakainom bay. Ano nang guba may mong naong? Murag bidli, oh. Uy hala, gibidli si Bay Ramon. Unya ako na ni Ron. Okay ra ni bay? Ako na ning dalion mga idol kay si Bay Ramon murag kainomon paghihapon. Nga, oy.